adlaw ninyong tanan, welcome back sa mong channel. Ay, Lixie Vlog. So karong adlaw guys, nagkailis na ko, kuya ug kang suke na kita-kita po rin kabaga marjo. Ato ko kan guys, merkado sa Alicia kay mamalit ko na rin sugo ni nanay para sa pista pohon karong Sabado. Nandiyan ka ba na si? Aliana. Hi kang Mama Ali. Hi, Ma. Good morning Mama Ali. Good morning yung tanan ing nadali. Morning din yung tanan. Ani ra kaday ha. Sa may paggasabi. Kuan ignog duha. Nagana ka buok ka tayo. Daghana ka buok. Ani ra ka magudgal ra kang nanay ha. Hindi ko kahilwas at isa. Hindi ka kahilwas. Ja, order pagkukuan guys, bibingka. Kaya rang lami nas pupainit. Order kog bingka. Ja. Magkuan pa ko guys, maghimo ko og salad, mapalit pa kog salaron. Ja, magpasaka ko sa hang ang kuroy og buteng para isagong Fresh lagngan sa kod ilit ug siyang kuroy sa isa. Alahi raday. Ja, atangiran ninyo guys kay mo adto sa kusmerkado. Atangiran ninyo guys og makauli na ko. Kay magpagupit pa ko sa buhok kay grabe ang buhok nga hugmo. Maupaw man ko daani day. Nahugmog ang buhok, grabe nagdabos ang buhok nga nang hugmo. Kung sa'yo ka bus ang mama naguli sa isa. Si Brian o si Tita Tiri. Diya. Bito guys. Nag-drive sa kadanan at sa isa. Diya guys, kita-kita ratan diya guys, naguli na. Kay kamis mayor mag-uban, kay matupos mayor sa munisipyo sa Alicia, kay makuha sa diyang postal ID. Tangiran ninyo guys. Bye-bye sa kaday. Bye-bye. Hello guys! Good morning ninjong tanan. Mga pireta ninyo. Namigang kasa na kay Lurami Buhula na. Gimingaw na dito kong Purami. Gimingaw kang Tita Purami day? Hi sa kang Tita Purami to. Mama Ali, good morning. Good morning, Ma. Good morning, Tia Ali o Tita Tiri. Mga pireta ninyo guys. Diya, kapag tukar din das kaibangan sa una tayo sa? Diya. Karon day guys. Magpasalamat day ko guys sa ning padaan na pod-og kanang naitabang dari ni Tere. Anja, salamat pud kaadto nimo ma'am kay ning napoy para ni tatay og ni nanay og ni Aliana. Daghang salamat kaadto nimo ma'am sa imong gihatag. Dinid sa tayo sa? Kay bawo na ka kung kinsa ka amping mo kanunay diha. Ate, mas agurt na yung ate. Sa kunong birthday nimo ate, kay bawo kapos agwat giday. Nagkuan sila gabi guys, kaning ning pada guys, ning video call gabi istorya siya. Ni nanay, inja nakahila kuno siya kay nakahinamdam kuno siya sa jahang mama nga kanang naidugay ng nawa na. Hila kuno siya pagkakita ni jang nanay. Inja ma'am, daghang salamat sa imong tabang, imong gi-share dari sa among pamilya. Inja nay kang tatay pangpalit og gatas og pangpalit og sabunan ko no tay. Oh, salamat. 500 pesos ka tatay, 500 pesos ka nanay og 500 pod kang Aliana. Daghang salamat nimo ma'am anja. Salamat, ma'am. 5 ki kang Tere, daghang salamat nimo ma'am sa imong grasya nga imong hatag dali namo. Salamat, ma'am. I-claim pa to na anja kay mo sadyo pa pag ko mo sadyo pa pag mini mayoron adto sa munisipyo si mayor na may hang ubanan kay si nanay di man pwede maglakaw-lakaw kay sakit magbalig kawang. Mato ko sa kuan, mato Miss Mayor sa munisipyo, anja, mato pud Miss Kandihay, nga migtabang lagi, kay parang tiribers arong maoperahan na. Kay, lisod ko no, madugay-dugay pag opera. Makuan na, anja ko no, makomplicated na, simbako, mao nang nanginanglan Miss yung tabang guys. Yung mga gusto mo tabang pa na. Available pag kuan guys, Gcash ni Ate Ali o Gcash ni Purami. Diyan naman pa yung Gcash guys, pero mas maado dyan og atos Gcash ni Purami og ni Ate Ali. Diyan, kuan kanang nang sa kaning ning pada karon kay bawo na ka man kung kinsa ka, daghang salamat nimo. Kanang nay God bless og amping mo kanunay diha. Unsa man kas naghatag day? Salamat. Salamat, ma'am. Kaya makahigop na po kong gatas. Salamat ko naman, mingas tatay. Wala na kong bata, ma'am. Tagay sa taging kuranan dito tayo. Dito, ayaw kayo magbuwan ko. Exercise tay. Exercise tayo sa? Exercise. Mga pita ninyo guys. Dadang ignog dia.
Nag-isama na sila ay. Nangunaw nakadayon sa Ay. tay. At taga Carmen kuno na siya sa para karon sa Amerika. Pinakabulot karang. Nabulutan niya kama, mag-inuwa din mo, nakasib din mo Matag og grasya. atagras ang taas nga kinabuhi. Ang taong magiluyog si katao. Mao jud. Ang tao ganyan magiluyon. Dakag kaluoy pa ng ginoo ninyo. Kaya tao may patas-an, ipaubos. Lagay grasya mo abot. Di ba yan? Isa man mo ipalit siya mong pabayad ay. Mickey Mouse. Yan na. Ang imong mother, come here mother. Yan na. Ay, ikaw rabay, ikaw anang din yung... Yan na. Nilipay ko rin dyan nakakita sa video call na Yan na. Nagpadani mo ka na ng ilaga, ipadang buhi. Mga Mickey Mouse. ilagang buhi. Aking buhi yun. Mickey Mouse mong kaya na. Naka ng ilaga. Di ka? Isa man, Mickey Mouse din buhit. Asam talig Mickey Mouse yung buhit day. Kaning iring da yan ah. Takon na iring. Kami ikag sanay na tay. Hmm? San Francisco, California malagi. Hinata, kita mo po na sa Amerika. Dalas nanay, ma'am. Salamat ka ado ma'am sa imong kaayo. Namo dari. Salamat din sa Ginoo nga Tay. kanang papanalabaw. Tay. Maadyo na yung ang. Love you, Tagaan Tay. grasya. Tagaan ka dahang I grasya love you, Tay. sa imong kabuutan. I love you, Tay. Bawas ng Ginoo. Love you ko na tay. Love you, Tay. Yes. Yes, yan ah. Balik na po ng Hilap mo ka, nay. Hmm? Hilap mo ka. Diyan lagi gilak-gilak kay masulbar rin ng problemang TV. Mudo ming kuan guys. Kanang namang congressman dari, congresswoman ba? Abadi man. Alexi Totor, mudaol mi dito mga jud migtabang. Ja mo una sa medal sa mga kapitan ug usaon pag adto ni Alexi Totor ja. Yung chat po ko ni Junjun TV, salamat nimo Kuya Junjun TV kay Yes, nilin sir. siya nga Good patuon mi evening, sa munisipyo kay Hi, dami Junjun ubanan TV. kay migtabang dito. Kaya na may mayor na nga nakalingkod, mo nang makapangadyo nagtabang dito, dya ko naming ubanan, kaya naman sa munisipyo nagtrabaho. Salamat ni mo ya, dya. Karang Lunes siguro pohon or Martes, matulog kong tagbilaran kay nga importanteng alakwon. Don't cry, mother. Dya, mga pisa mi guys. Ang pisang. Yung kape. Hamagin mo, gatas day ni, hamagin mong gatas day. Okay guys, daradig among lamisa guys, aranas kahanutoy kadyo kay nabarnisa naman di nagadyo nagputi-puti mo rag gi-up aranas kahanutoy dara ti reverse. Agi mong gitugon na aranas kahanutoy agling kuranan tapas kuan gawas. Kay basa-basa pag maridyo, kani pud basa-basa pag maridyo. Pagtukong sa ramami mga underskilled, kay di pa man ni pwede mahimi-himian kay basa pa man. Di ba yours? Awan. Ansanay? Agi-hapin dani? Pwede naman siguro din happy na. Ang importante na barnisa na siya kay mahigwaos. Pwede pod. Hello guys! Dana day kusbay guys. Dana alangan ko kayo uadyon po sa buwang kami mayor. Nagpakaan ko guys treatment. Dana nagpakulay kay arong uwa po natin mga stress ug maridyo. Dana nag-vlog po me. And dana day kusbay guys. Dana lagisbay na anak ka. Bali-bali na. Daragang gipang palit guys kay magsalad miss at Monica kay katong pag-birthday ni Ate Amy arang lamia magsalad ni Monica mo nang naikag mapo maunang maghimo me ja magpa ay sa kay mo. sa Ate Monica pahimuon daan ni guys at tangiran ninyo kay gikuwangan ko siya ang salad karang lamia kuwang pa rin kuno ni hanitoy kuwang danite Kuan pandan. na mo nang gihimo guys amo rin ang napalit guys Swak no ka bukay. swak Swak nga verbal. bantura karang lamia. Sigrito swak para mga ice cream. Dani palit ko og pigpay. Sorry, father. Nawahig imong pigpay, father. Hapon na naabot siya isa, father. Isnak naman ni unja, father. Unja, guys. Og
saging. Nakatana Taysa. Oh, lakatan kan kananay. Wait kog saging. Dari ko nagkuan sa lingkuranan guys kay aglamisa, basa pa man kay gibarnisan man sa kanang tugtagidas na misa. Napay orange. Kamis ni si Taysa. Wa pa ta sayo dani kay wa pa man natin maable. Ato pa ning ablihan og kuan ba kanang Si Taysa. namalik na ko daan og kanang naay panakot para sa pista ng mga puhon dia panakot. Pagpista Taysa. O karing gisugo ni nanay nga carrot. O karing patata. Diyan naman ipog kuan guys, prutas dia. Apol di na naman tagsa-tagsa kay kag mga bungkag daring sala. Hirapan ta tas kalisod. Ni angay ba mo sa hambok guys, kay mo ni angay di ko balik Banford na gawas-gawasan di na bawas-bawasan di ang pagka-stressing. Di ba Ate Ems? Ja ketchup guys kay magluto ko sa nag apritadahan ni batong naruranso ang hikaman. Handahan ni maning naruranso. Oh my goodness, ang tuyo is nakuha boting. Nakuha bot ang tuyo. Kuha ni guys pa. Nagkakawa po. Kay bawday. Kuha ni guys kanang nay Abisa ni. agpanakit lagi kani kayo banog katong kanang nay kuan. Tuyo na jagbot. Nga siyempre ang safeguard. Panghunaw sa mong kamot o sa di pamukaon. Kana day ugas sa kauna sa kamukaan na ng orange ha. Nasa day guys, about day ni Terry guys. Kanang naay nibaw naman kay na-check up naman si Jadatus heart center. Magkahilak na po ko na balik 1/4 kay grabe ka jud kay namong gowa kay kinahanglan naman jud si ja operahan ja. Agingan ko nos doktor kay 700,000 ba to? Unja kay wa pa may katanga agamang ang mga natigom. Magkinahanglan na pod mig ijuhang tabang guys, ijuhang manumong kasing-kasing diha. Nanginahanglan na pod mi ijuhang tabang arong maluwas si Tiri arong maoperahan. Sa mga katong gusto pa mo tabang guys na available paghapon agamo ang GCash. O gusto mo guys ato sa GCash ni Ate Ali. Kay to aman si Ja may uban ni Tiri inja. Ug mapuhon mangadyo mig tabang ari sa mga munisipyo. Ijawat puno-puno pa si jahang kuan operasyon. Kay kiningin ay kunog doktor nga kinahanglan na maoperahan kay aron di magrabi. Tabag ampo ni Tita Tiri day. Kanda may sa Sige mo ampo. Mubali anas ti Patiri wa ang di nang bali tagsakit. Ja mao to guys. Tabangin naman po mig ampo guys nga masulbad ang mga problema, masulbad ang problema ni Tere kay kalisod lagi meron panahon. Nginahanglan mig tabang ninyo guys inyong sa mga katong manumong kasing-kasing diha. Nga jud mig tabang ninyo. Kay wala na gid may laing duulan. Arong malawas naman jud ang Tere-verse ha. Nag-uul lagi dahil sa itong mga problema ni Tita Tere. Arong makaulig dali ang tambawan. Ha, ampu ha. Dami na nagsabon kay manimang sabon imong baba. Ang baba? Kamot. Ha? Katawa man ka. Anja Tere Bar, shout out. Adyo pagpa-stress diha, amping mo kanunay diha. Asa na birthday tayo sana si December pa tayo sa? December. Anja Tere Bars, ag imong kanang gitugon daray natupad na nabarnisan na. Anja haranas ka hampong ka ajurit, adyo naka-stress, adyo na pagpa-kuan sa mga adyo na pagpa-apekto sa mga mangbash nimo. Pasagdira na ampo ra sa Ginoo nga maluwas ka. Mag-ampo ra tas Ginoo. Unja guys, sa usbo na guys, mga adyo na pud may hinabang, mga adyo na pud may tabang ninyo guys para ni Tere dugang-dugang sa iyang operasyon kay kinahanglan na jud siyang operahan. Kay na-check up naman siya. Mga adyo na pud may tabang guys, bahalang pabaga mignaong basta kay maluwas naman si Tere guys. Unja daghang salamat ninyo guys sa mga katong ning tabang ni Tere, daghang kadtong salamat ninyo. Ginoo nay magbasin yung mga kamaadyo. Sa inyong kamaadyo dari namo guys, Ginoo nay magbaos. Daghang salamat ninyo guys. Saday, hi kang umaali. Hi ma. Hi pag ko ni bibilik si diha nga ningan si Ate Julie nga dako nag-improvement mo tingog na si jahang ma'am ja. Kamauna mo suwat si jangan, kamauna pod mo kanang naay mo ampo mangoros. Kamauna pod mangoros si Lixie guys, dako nagsijag improve. Salamat ko ni Ate Julie ibo kaya Eric nga ila pud kong gitabangan kay sunod adlaw guys ug maoki na daris bay
manarbaho ko or makatabang po ko nila na nagtatay. Diya. Makasustinto po ko niliksian kay nag-eskwela na raba. Diya. Tako kog pasalamat ni Ate Julie ug ni Kuya Eric nga gitabangan po ko nila nga to asilik si daadto bisan magmingaw para masan magarang mingawa aron antoson aron para ramang pud sa kaugmaon sa ang anak. Daghan salamat nimo Ate Julie ug Kuya Eric. Tanawa ko nag-tiktok la tayo sa. Tanaw ta. Mora ni guys kay mag luto kami sitas pa ni hapon ngipayt mo kog isda ang isugba kay bawal man pud sinanay og manok ug kanang magpirmig karne magsugba mig isda ron ni palit kog isda para manihapon nami. Diya mo rin mga vlog rong adlaw guys. Daghan kadong salamat sa inyong pagtanaw ug God bless natong tanan. Amping mo kanunay guys. Ug asa man mo karon. Daghan salamat inyong tanan guys at tangin na pud ang sunod nga vlog. Diya sa mga katong gusto mo tabang guys na GCash available ni Ate Ali ni Lorame og napoy ahang GCash guys ug gusto pod mo napoy ahang GCash og napoy Ate Ali. Mas labing maayo guys ka Ate Ali kay ito mas Ate Ali kauban ni Rivers. Mas Manila sila may nag-uban ja. Pwede ra pod og atong Lorame guys kay ag GCash ni Tiri murag di pa man siguro masudlan kay kanang nay limit ba. Ato na mo guys kung gusto mo mutabang ato sa GCash ni Ate Ali og ni Lorame. Ya, mora ni guys, dagang salamat ninyong tanan sa inyong pagtanaw sa mong ang vlog. Dagang salamat og amping mo kanunay. Bye guys, thank you for watching. Babay ko tayo sa. Bye bye. Love you ninyong tanan guys. Tanan.